Tad-tad na skig-stick. Panakot. Namin na itinawag ka para bawas ang duga. Ingan na bitaw long no? Bali ako si Kupot. Medyo ingan na no? Sige na yun, basta magkila mo ka sa duga ni. Duglok yan. Ay. Wala nga giwaan ra no. Medyo ingan na long. Ingan ni Jud. Lami ka ni naay ka tang naay lusong gamay ba? Bitaw ka na lubken. Na? Wow, tayo mandi ay. Diha na kay lusong mo, bong ka naglusong. Diha ni lusong gamay. Bong ka ako. Ara ko mahalot-lot. May nagamit. Ini kini naik au po. Na siguro gipangajuan na. Di agtambal siguro yang ikuan na. Kuan siguro basilin. Ana-ana. Kana yang tag na rin sa kay mo na ipangajo. Tato. Daday. Kan ni. Ano nung iduk-duk ko eh. Dah, humunta dyan ang kinilaw na. Gawas ba? Lami jud nga ni dagdagan magkilaw. Gawas ni katasa. Kaya pa may sinubang gumayla o. Sugba guys o. Wa na ni happy-happy. Kaya na. Sugba, ilaw. Diyan. Hadlo Luwa ka. mga matawa ta kasabaw, nagutom na. Ay, kinukumadlo ko sa Kuwang impyerno mga magkanahan na. sabaw. Init ka dyan impyerno. Tao mo kuno nagisugba. Bitaw, pasok ta gamay grabe initan sa pagkag-imperno. Bitaw. Kasi Mayang Vlog. Mayang Vlog. Asa mo yung gi-upload? Uman. Naanay ko account. Oh, na account. Sige ra ko ingon. Please subscribe to Mayang Vlog. Momo ko kay Nagtanaw ni na misis. Ugos Dapa. ako spelling lo kay di sila kita sa ahong video. Nagidangat. Spelling nga Dapa. ka-upload. Dapat inan-inan. Napay nanunan iputos og mangga. Dahon sa mangga. Inanan dahon sa mangga ang iputos. Wow. Hala nindutan no. Lami na iputos di ay. Mangga. Uy, lamion si input na. Dahumot po na ni galuto. Mabora na yung mangga. No, rara na no. Lami si input mga ju. Pero to Kumot ra ba ni gani kaluto? ang mga ju ko kaya mag Agwan ba nas mangga aslam-aslam. Alam mga ju ko ang dadoon ang iputos. Murara po nagibutangan ni mo sampalo. Magpapotong ka dito ba? Lagi. Jadi pa ni siya magisi di pares dahon. Ano daghan jud ko anda ni no. Wow. Mama, yung mga anda na mong mama. Maumanay ng putos. Tapos mangga. Igso ni gamay lang ni guys. Na Nami iparis ni tinuno ang nangka ba. Arang jud. Jara Lami gud ang kami. kaon sa mais. Grabe lami ang kaon. Kasi mo timpla rin ikaw timpla. Ikaw ra lang. Ko no, kailan may sa Edwin. Asi din kon. Ikaw, ano ang kakailangan? Ina mo soka arang ma. Dapi Kaya saging kung guys. ginsan mo tubig, ipain na mo tubig. Ang samay ko anda na. Tubig. Dapi saging guys. Arang kagwang ag saging. Tubig, tubig. Garang man dito. Isura. Wala na si Jaya. Sa surprise na po, mga Diyos. Tubig, hapon mo. Wala na si Jaya. Kitambunan yang mata. Oo, kitang muna. Di siya may bawaan. Oo. Ay, Oh, lagi. suka, right. Bisag na sa'yo painom ni sa ilasa. Ang sana, tagana, tubig. Tubig po. Itu kadang-kadang lebih tahu deh. Dari cara? Kene. Tuma. Lah, Hang nih. aga na undin na. Kasi Ang kuwae lang kuwae. kana. Kana na. Kana, undin na. So, ang parat ng tinila. Ikaw natin lang lagi. Lamig lagi na.
kinilaw ni Kigstick. Grabe na mas kinilaw ni Kigstick 01. Pagkalasa meron nga. Arang ka, Ani? risko paghapon lang no? Yawa bay. Blue palagi ni gabi eh. Basta daghan de guys lang no. Hindi mo unsa. Di mo sa grabe guys pila ka buok eh. 50. Ah. Iba. Pwede na siya no. Yan. Udah. Okay. Uy, agitin. Sakto din long. Agitin gamay. Jarasi ka ka maaga long. Lalingan ra. Arang kain sakto din. Wala, kaya pag mga giluto. May mga piniro, lagi na rin ang giluto. Ne? Pwede na. Remix to remix. Grabe kinilaw guys. Kari sa saging plus sinugba. Kapay nan unan nga pinutos og dahos mangga. Grabe bay busy ni mga ani guys ako sinira. Liya si sister. Silihan tanan te? Mo sili ba tanan? Bahaw naman kahalong. Oh, okay na yun. Nagitabunan man. Dag sinugbabay. So, apa may dagtulo, pero may gadutang logoy. Oh, bitaw. Kao na, gadutang logoy, sa kasa soroy. Pero nahadlok ko na itong nakaitagpambot. Kaya paglingi pa na, di naman kita pang no. Oh no. Arang ladua pa man na itong isla nga mga tuan. Kato bang, ang sarap yung ano? Dikasad. Balikas ha. Iniglingi na mo, di naman dahil kita anak. Balik na. Ginong ko karang laong mo naman dahil kaya di naman nakikita dapli. Ang lauman. Naglago to. Dikasad island. Kasag Island. Napagod mo kanina. Pwede dali na maluto. May pwede na siguro na. Ah, bagani sila okay. Sarang hayaha si into si Ja. Graduate naman po. Pero nang graduate na si Jalu valedictorian. Ijarabay mo lang gikit-ikit sa Lo, mayo. agi sang kurso ha? Aw magna cum Wow, laude. grabe jara. Ja, pero mo schooling pas dag 2 years sa na dyan as mga attorney. wala mi asi jang kagmaon. Board pa. Wari nang isalbi no, sa una nagtrabaho ra na to ilas. Bitaw. Naapa may trabaho di daron ni nang koran. Parang bright ka di bata ano. Sarap yung ano. Sila man tong mimi galugoy. Yan, di ba? Kato ang amo, O, na- sinang ana. Ana man. Naapa? Napa may mga Ay na nang ana yung trabahante na ni is abogado naman. Padung na mo, abogado. Wag na lang. Ada ora ba to dato di ay? Bar exam de ora. Unsay nga ato si Rap Alvin ra po to. Alvin. Kinimi po to, ara po dadto. Kitang yapon to mga ana. Tanay bata. Ito, ano man dadto. Busy sila guys. Ya, isa na ko ag saging. Busy kay o ani Nagkatapok kong kalit. murag nag-reunion. Kami dali sa una lo, mga man niyamang kapukaran Arang ka lo. busy. Darang bibuha me. Ano magiti kuan mo istorya makalingaw. Nakakuha mi totos muting katong iya pas mas mimi nani. Mm. Kod muting sa lupit. Di ko mi. Kaya idahay man nagpanglihok. Busy ka dyan sila guys. Ida, arang bibuha. Ha? Saging guys eh. Nindot ag matong pagkakuan sa tubig. Nindot pagkadoto. Anong kumagpuhan ka? Ano mo? Hay mo. Mana na, yan. Ah, sige mga ano yan. Guys, ginilaw. Gutom na Saging. Nagpangaan. Wala guys. Ano ba ni? Hindi apoy sinugba. Kani. Wow. Nila?
Oh, kisar sito kain day ina buti ni. Imo ni day. Lato day pada pinday. La, sige, ikaw na. Lato TV na ito. Birthday na uncle. Surprise manggaling di pakiti ba? Dala ra na yan. Laliman kata nga 150,000 to ang isang kiti. Oh, diyan girigaluhan pa si dag motor. Grabe yung bunggahalo no. Jara. Duha ka litson. Dito. Pinapumpot mo sa baba sa lechon. Di to manikit. Ang saman to, litson mani na po to. Mani litson. Manilechon to. Lala niya. Ay. Panilo. Sa ngalan sa man sa anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat Ginoo ning magrasya ang among pagkakanon, Lord God. Panalangin kini nga makaayo sa among panglawas. Ug daghang salamat usab sa nag-andam niini, panalangin usab sila Ginoo. Hinata Lord, daghang pang grasya maabot kanunay dining balaya, Lord God. Ug kining tanan among gipangayo diha kanimo gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Bawal rin mo kaulog mo gugus. Para masinday sila. Sila. Bawal pa. Dali na day. Ali na mo. Ter. Sis, Ali ano sis? na. Gusto mo yung gipaypayan na sis? Nagtaka ba ko sa mga na? Ay, Di man. Dali na pa. Ito isang lilian ha. Na guys, tanaw din ang inan-inan ha. Itungtungan pag-ahos. Kaya babay. Anong kahumot na sila guys kay mangga. Ang giputos. Dahon sa mangga. Pilihan yan. Ay sila. Wow. Tura ka ng mga bata po. Mga anak guys. Yeah. Kainan na. Bata. Tanawa, busy pa dyan si sister. Oh. Lain pa ng puning putahe guys. Di aga prito na po sila guys. Sinog ba kinilaw? Inan-unan pinirito. Grabe. Upat kang putahe. Langit no? Salamat Ginoo. sis, day, ano kayo sis? Lagi ka mga nasagbot na nas paggira mo dahil sagbot na ha. Ananas ni ko sa Isa ka na. Oh, kasi lalong kay abog na na kayo ano mga gamit na. Ito na naman sila. Dahil lasa, naanas ito po. Basta naala doon po, lain na naman yung nana. Dito lang yung buknaw man. Ubri buknaw, lain no? Di apa lagi bisita na wahe. Bisita na wahe, si Ana Silya. Ang nakuwang si Silo. Sila? Sila? Silo na rin ko. Anay Silya. Silo na rin ko. Sila o Silya de Ana. Mura man ang flag triplets. Di manghibuwag. Di man panaganada to sila. Kaya napita mga kaibo man ito mga ngayon. Dahil pagkanahan mga bata iwarot. Manginlo ko sila. Katatan, kalat lang po. Mga tumisilin sa Tagbilaran day uli sa dari kay gatong bawi tao. Dati man namo sa Damada kay usara may pasakit sa motor kay nag-istrikto magbalik. Pauban sa lamang inday sila o ni Silya ang ano sila dito bay. Naingan sila. Tulo na lagi mong gagamay ko. Tulo na. Kaya magpudhad kay do mag mga bahay. Tapos tatay gitugon ng siling. Tay, dili ang mga bata na to kay mga mabilin. Ana. Ano sa tagloban ng isa natin? Ngayon lang yung Nana nag Wala Nanay lang kuan. Lalo ko na yung baso lo. May lamay inom kay arong masamot ka sila doon. Agatang ya si sister. Gahapon na natang hinagaadat to pampang. Nalaon ko tong naitinguang body na to. Isuga man tayo eh. Na anak ko sa mira harotong ilitin. Parang Di na isok. Testing nila. mga kalwa po. Oh, lami na ay. Bayo lagi silang tulong mga. Ay, napapalit ang ice. Anta? Lami sila i-vlog ba? Ato ilas kuan ba? Alam po ning kuan sila. Sa pilami may. Ay, ayun na ay. Ang kahang. Kanilang ga sila. Ay, ayos na nasniri day. Looy na na si. Ay, may pitaw. Wa pitaw. Hani mo Hindi mo mga nang bata lasahan, ka ba? No. Wa man itaw.
ayaw maglasa. Agi-isigan ka? Lamig Di ba? yung may ice? Di ba, di pag ko kayo tutunlan. Hindi man po dahil sa... Ang ijang lasa, sabi. Oo, tama na. Naihangawan ni Aslam. Kalit ni Alvin na. Ano na yung inom tayo? Yung ganina? Kubun ka, ang sarap nga. Ha? Katong mga kuren, katong ikalit bang Alvin niya iwawa ko ni kubun ka. Ah, Oh, nami, mampun may? oo. Lami lagi. Kunta na, di mama utot-utot lagi karong tao. Iyaw na. Di man eh. Maglik mo ko, jag mo kubak. Magludwa ko, yung anak ko, paningsan ko na mautot-utot ko. Kanira tambaw ni mo? Tanawag hapon dito, kalit kong padapin kaya nag-utot-utot na ko na tos pang-pang. Oh, mamang ka niyo. Kasi nabutin din kong mura kong padapin kaya nagkagang utot. Lagi, mga gawas ng banong. Kana, ang sa tingan anak, tandu, light. Ng impi. Magic sakop. Maugatot nga. Kato ba kato to, light, unsa na, light. Inverter light. Inja plus kan ni. Magiwiran long, unsa nga na. Lime juice ni. Lime juice. Init-init sa dagan. Mix club. Mo Na, lime juice. Yung init, agang dagan. Mo ni pahilis, guys. Saktura po na kaya Ano rin, paso? Pati nalaan na ang gani. Minum ko kamay. kahapon na siya lagi ng karne, dabaw pag nagkapahilis pa ka nga. Wa ko minum ko. Murag wa nakakamalingo. Wa ti ko minum ko. Tubig ra. Naglain naman siya. Apa siya tayo? Paano kami no? Sakto nag-aha lo. Imong bata ni sister. Oo, may kamanghuran. Si Alvin po may maguwang. Ay. Mga po yung nailhan. Alvin, imong anak. Ano? Bantu kay kamayong mo. Imo nito siyang anak. Mga kay panganay. Saka naman yung kamanghuran. Ala ya dyan imong kaya mga abogado to. Makaiskulit ang 2 years. Oh, imo rin bantu kay mayong jukang Pay Alvin. ka tuto kay na magna kung lahat ilagi. Jara ya dyan Alam imo ko oy. ay unor man po naning grabe to siya hay. So, Paghapon ikaduha wit unor po to. kani professional po ni pon kay mga abogado to. Kaluyan Sa lang. pa imo dai abogada. Magturisip na po. Ala ya dyan imo oy. Kaluyan mo sino. Grasya din ang anak nga brighter. No? Kaya mo eskwela din na siya. Mahiyahay. Oo, pag first year ako nila nakagasto, pagkasi kanya ruwa na kaya i-adapt siya o ikuha naman siya sa eskwelahan nga bright, ikuhaan siya sa kana. Ilang inuga no? Inuga nila. Ay sila sa kupre, pero wakawa di gumay. Wow. Hindi Ito, mo ano alam ba na? grasya kay bright ka adyo. Sige, ragtano. Sila'y tagaan og tag 20,000 kada semester. Wow. Nilig din ang anak nga bright. Karon to na sa mayor. Kaya. Sige man to ang ato pagbilaran kada Bernes kay magatod og mga report, magbuan ada. Nagas ka prito sister. Yo. Buan pud siya kanang daghang isuos mayor ba? Siya mo magbuan. Ala ay bibo sin pa ngani. Sakyanan siya mo ba? May bibo ni ingani no. Kanang ga ingani ba to ni human Ano din. kali mo sa unas nga nak bag. Lami ingani no. Tip. Mo birthday mo. Ito pa bista hindi kay sila say among. Ingani ni silang sabot-sabot. Bagong tuig tabag sa biyahe. magapaningat. Makapaningot na. Paningan ka ang adon ka. No, gisingat ito ko. Saan sa? Marilong mula nun. Putay guys. Tagay. Putay guys. Nag-inom naman ko. Nagisingat ko. Di ko guys. Kay Putay guys. Oh, makarat ang tutunlan. di deta pares kanta nga. Ang isang lang gani Mura kita over. Mura kita fair. Ang channel. Magkuyog permi. Uy. Ay palapig inom dia. Apil-apil bukan na mga. nanundok ko. Kuan man gudlong murag juice. Murag lasa ko mga na yan. Lami, murag juice. Lami mapudim nun. Nagisingat ko na. Lami im nun. Wa ko kay karon pa ko kainom ani. Sakit sa leog. Tanduay ini kugma nato. Ang leog gani di. May karon pa ko kainom. Naya kang si Montes, kayo na. Di bito ara sa tutunan. Pwede maguna mo inom kamay. Manang ka gani ingil baka daot. Si obang nabuhat nga duha pong kabata sa liya og tingin permis lang lubong. Awag angay po ng kuan. Bukod niyo maginom-inom kay inig panganak nimo. Aram ka, Ano Bray. bata pagkanaw? Bright hinog bata. Uy, guwapa! Unsa? Wait, wait, tinuod na ako.
bata nito kasi kaigo sa kuan. Hindi, tinuod nga ako. Guba mga ning naon na to nga. Nagong tao ta sa mo to bata to lalom. Parang sa mga rinda, pero sa anak guwapa ang mga bride. Tambaw. O anas gawa sa gista. Tama ba? Tambaw le itong kuan. Ilim na. Dira po siguro po may gawa ni katao ba? Oh, ikaw buhon, kinahaya dyan na mga anak abogado, ay magtukod na nagdakang building. Mga fighter. Kay patukanan na ganun. Yung anak guys kay Bright Buyag, Kaya na ko ginukan. abogado. Ah, Siya dito. Wala bang kakantunin ka anak? Kasi saya lang ko ginom, di pa mo pingit na nasod. Dahil mura. Uy, gahapon. Di sana ko piniti, murag kapupunon. Arang ano yung pinagpigan arang lingon na. nga naman na, lokong exercise. Oy, siyempre siguro ako nga ni pamaniga ko. Dahil Edwin ka rin, Edwin, ang dako na. Dako no. Sa may sudan na. Grabe si Carlillo. Pinong gahapon. Tiyan ito, hindi ito bola. Sila, ang grabe huguta. Murag Ginoo ko nga naman na. anak ko. Lilia, may wala mo balik sa gawas. Ha? Si Lilia. Di sa linya. Di, agasawang Relio, si Juan. Lilia. Aw sa Di, lain Juan to. mas nilya, kahil to. Kuan to. Si Maris. Ayaw na lang tayo. Pakakan Ingkod barilong bulanon. Salamat po. Clarissa. Clarissa ni. Clarissa. Datang baha. Ang tambaha. Juan na mo balik. Pag inom mo to. Asa mo yung basa lo? Mo inom sa tato. Ari, baso ni mo bi. Aman, baso ni mo. Baso. Sikang pagbaso, karere ija yan, di ah. Diya, isang baso. Butang nga ice de. Ice. Adaw naman ang bugnaw yan. Adaw pa ko ni bugnaw kay buwang. Kuan magpait. Lami pa na fighter pa, fighter lang ija. Ah, Lami na. Palit pa na ng fighter pa lang sa Lami ni. may labi na yung arong tugnaw na. Oh, Hindi bita. na mga ginagawa. Kaya makakuhan po sa tugnaw ni mo inom tagal. At ang lawas kinangan po alcohol. Na marilo, di man na mo inom. Oh, God. Basta to, guys. Ay, nasa nila ko. Ay, dilimot anak ko. Dari ka talo. Oh, Hangin-hangin na ari. oh, bita. Kalimutan ka na kainom mo. Hala, pang bukod mo sinong makitaan. Bahalag ka nung kanon na. Hello. Pang bukod mo. Laban mo na yan. Nakal po tagato. Mao pa lagi pagpanukol ni okay. Kawayo siya sa pagin. Naay manok sa siling ganay gibilin. Kapag may puti, grabe Ah, naay manok sa ka? mga piso. Naman. Ato ara to. Kahit pang kawasan raman in taon. May puti ta. Oo, papatay na salim. Dati ko na Ay sila raman lagi mga tiguang na. Ah,